nakakita na puta gwapo diring dapita pero lagi dili pud ato maayong adlaw kaniyong tanan diha mga kapobre adto na putag Cebu ani at ko sa mga tao diring dapita grabe kasulid gyud ang ilahang pagsuporta mao nang tagalingi na ko ng mga dalan pirmi ra gitang nagngisi di ba malipayon man ta pirmi bisag daghan tag problema lang nagita maglipay kay lumalabay ra biata shout out day ko ni kuya hi kuya salamat sa imong pagsundo namo diri sa airport. Hello, good morning. Welcome to Tits Hotel. Unya, og ingon ani ang pagtagad sa mga staff og if o dinhi sa ilang hotel dili na ta maulaw mo sulod no. Mo nang kamo mga kapobre og nangita mo very accessible nga place to stay. Bisitaha lang ang Vivian's Hotel na ara na diri sa Basak Road, Lapu-Lapu City. Proceed ta diri sa atong day 2 mga kapobre na ta sa Kojo Hotel, Cebu, Mandawi. Mao ni akong storya mga kapobre nganong magsiikog ngisi every time na imo tagbo na ako nga mga hoteliers. Isa manggug ko nga pareha nila mga kapobre. Nag-work po ko sa hotel sa una, galing eskwela kog magsaysay kay gusto ko makasakay og cruise ship. Kay lagi ang akong pangandoy mahimo mang cabin attendant sa barko. Diri sa hotel mga kapobre ingon ani makarelate ko kay sa una kami pay mag-sit up ani mga kapobre kana bitaw nay mag-honeymoon mga heart pa na amoy pag-sit up na mao gyud na heart ang gi-sit up niya ngano wala man koy love life. Bitaw, thank you kay for the love and support. Kojo Hotel Cebu, Mandawi at bang radyod kay ni sa Park Mall. Very accessible ra kayo. Daghang salamat!